Wala lang parking naman. Ako rin pantay lang. Yun na naman, okay lang. Dario! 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 Hey! Dario! Dario! Ito binawar lawa eh. Yung pang-load, wa? Sarasa na. Tusi na. Dario! Tara! Notaryo ka ba? Ha? Notaryo ka? Pila ba yung notaryo, boss? Tos. Ha? 500. Pila? 500. Mahal na, 500. Ang sarang notaryo, 500. 500. Oh, yun. At 100. Kara? Gusto na naman yun, eh. Ha? Alam kayo, ngita ng gulayan, eh. Mahal. 100. Mahal lagi, gila. Ah, grabe. Sipo ko, 100. Notaryo, 100. Abi, libre na lang. Ha? Libre. Libre? Oh. Eh, Sana all. amo kuat. Parking to. Asa? Sa parking to. Eh, ano? Ano mo na dali? Eh, Ayo, babak. Aga na. Ay, ilang ang motor na kay. Ikawas ani. Aro, babali na ko. Ano kay ko ano? Patay mo ka. Lagi nagpaparking ko, di na ko bantayan. Pag ko para ba niyo, pag ka. Nagtama pa rin. Oh, sige. Ang helmet. Ika na pila. Oh, kore ko na. Amtong pila. Ika. Bayas parking na. Oh, wala. Oh, Balik lang. oh lagi. Dario! Dario eh. Ah, Dario! Awas. Dario? Mapaparking utak, papanotaryo. Saan mo ah? Guys, magulo. Ang akong abogado, mamagisugo sa agugod nga. Ako lagi asawa na wa. Ah, panotaryo mo ang iyong asawa, no ba? Oh, Ah, tulo na ito eh. na to. Oo, lastihon. So, unahan kami. Oh, narito. Ato. Kanya, boss, pilay bayad po. Pinay pagutan na ito. Di, may naman kahibaw kay asawa pinag unawa niya. Kini, murag nanas Kilintos. Kilintos. Oo. Ah, Ato eh, butan lagi klaro. Nanas Kilintos. mahala. Asawa, pinawa ni mo. Lisod na. Mahala Kilintos ko. Ito, aso ito. Kasi makali pa ka. Basta ko, Kilintos ko ah. Hala. Sige. Ato, ano? Dito. Oo, dahil. Unahan. Gigi. Ay, butan na. Ano na ba notaryo? Wala akong kabalo, sir. Wala ka ba notaryo? Wow, murang kasing-kasing. Bay! Oh, lima mo. Notaryo ka? Notaryo, asa notaryo ba eh? Saan ni? Lima mo. Nawagtang mo gubay. Ha? Nawagtang ko. Asan ko? Notaryo ka? Nawagtang ka? Kasi sa kita nila. Ato minta siguro, si Soto ka, padong. Suto? Oh, Soto dito. Unawa ka. Wa? Oh. Libo ko asar ko. Ato lang na, pagkutala ito nahan ka, kaya lipo ko ni mo sa lahit, sa kita naman. Taryo! Ato na, pagkutala ito. Ato rito? Oh, ito nahan. Ito. Dito. Dito! Kita ito sa nawa, kasawa, kiniya ha. Nawa, siya ginawa. Sas daragan. Ah. Ay! Oh! Ryan! Ako ganili! Sulo sa kanili! Aw! Bawa na ka. Ha? Bawa na ka. Paano sa kanili mo rin kay? Libalhin ko dire. Ano nga? Ay, hinay kaya ito. Ay, kamay na po kayo ng parking. Ako lagi. Yung 10 na rin mo rakit. Matay doon kayo!
Like, ano na eh. Buwan na. Opa! Opa. Opa'y buwan. Huwag siya pag-uusik. Sumana ako dito. Na ako na skillet. Huwag ko taryo ba? Oh, notaryo po rin Oh, ako. oh. Oh, tawa kita. Kaya. Tabli! Sir, Kaya, nangita si Tony mo, sir. Ha? Nangita ko na ako. Mana mo, God? Okay na dahil. Oo. Sige, ito sa Ha? Tony to. Sige, tiktoyok nito. Oo, mo ba? Salamat naman. Sakit, gita ko ni mo. Mana mo na? Saan na ito niya ni? Wala. Uwi pa ni? Ha? Uwi pa na ito niya ni? Buhay, paano sa mga tao ka, oy? Okay na, huwag ka ni bayad. Libre na. Uli pa. Kaya lang eh. Oh. Libre pa mo, pero akong parking. Oh, Nalibayad. Di na may may mo. istorya na. Oh, wait, lima eh. Pre, Ano ba yung parking, boss? Kalibo. Pila? Kalibo. Kalibo. Yate na, God. Yate liluan. Wala ka ba? Ano namin ito balas building ho? Safety kayo na yung motor. to. Kaya di kang bayad ng kalibo. Dahil na, sir. Maoning libre na yung Hindi mo. Pila? Kalibo. Oh, mo na, sir. Isa. Nga, ang bayad niyo mo sa parking. Huwag, sao? Posisyon pa kita. Pila, usa kalibo. Oh. Ay mo ito ng boss. Wah, dos. Utang. Utang ka na. Ay, niyo. Oh. Karon, Salamat kayo. Oh, ano na batang niya? Ano yan? Ari, nas parking. Oh, Sino mo na? piso pa, piso mo doon eh. Ito, patong dragon, terus lukay mo sa lubot. Hoy, wag ka ba eh? Hoy! Hoy! Pinoy ako! Oh, haking lo! Bumumi daw! Banda na, ha? Mentang matulog ng imong motor! BTB. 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 Cebu. Break it down.